welcome back to our channel. Welcome back to our English class Bisaya version. Daghan kayong salamat sa nagsunod sa mga videos. Manghinaot ko nga namoy nakuha bisan pa sa gamay sa mga higayon nga ato lang nahatag. So karon ang ato ang hisgutan is about second conditional. Ang second conditional mao ni siya atong hinumduman nga mao ni ang mga kondisyon or mga sentences nga naay mga kondisyon diin ang mga kondisyon is really far from reality, mga lisod kaayo mahitabo in real life. Kanang mga sitwasyon nga unlikely, unreal, or hypothetical, plainly hypothetical, kanang mingon taog layo ra sa tinuod, LR, unlikely, layo ra sa tinuod, layo kaayo ni siya nga mahitabo in real life. Again, imposible ni siya nga mga panghitabo, dili gid ni siya matinuod. Okay, anhin na to makita later. I will give you examples on makahibaw tang anong dili man mahitabo in real life. We have to remember nga ang second conditional talks about things can be in the future, in the past, or in the present. Ang iyang time is it may be now or anytime. Okay, so unsaon man nato paggama og sentence using the second conditional. Now again, remember we have two parts: the if clause or ang ato ang condition, and then the result clause. Sa ato ang if clause, we will be using if plus the simple past tense of the verb. Okay, sa ato ang condition na clause. Now in our result clause, ato ang gamiton is the model nga would plus the base form of the verb. Okay, now in other things, or maybe sa inyong module na ay nakabutang dara nga would plus the infinitive. Okay, kuwang na siya. Ato lang dungagan, no? Would plus the infinitive without the to. Again, it is would plus the infinitive without the to. Pero infinitive na nakutob, nakasuwat na. But anyway, para dili na nato lisod-lisod na atong kaugalingon, atong sayunon. So we will use, sa ato ang result clause again, we will use would plus the base form of the verb. Okay? Example, this one. If I won the lottery, I would buy you a house. Again, if I won the lottery, I would buy you a house. Okay, atong analyson. In our if clause, if I won the lottery, atong binisayon kung nakadaog ko og loto or sa loto, which is kung nakadaog ka. But then in real life, wala makakadaog, kung na lang. Okay, now another, sa atong result clause, I would buy you a big house. Nakapalit unta kog dakong balay para nimo, which is dili gyud na nato mahitabo ang ato ang result clause. Nganuman wala man ko nakadaog sa loto, so imposible nga makapalit ko bahay nga dako para nimo. Okay? So puro sila imposible silang duha. Mahitabo din na in real life. Wala ko nakadaog, so dili sad ko makapalit og balay nga dako para nimo. Gets? Another example. If I were a plant, I would love the rain. Now, kung atong binisayon, kung ako tanom pa ko, ganahan jud ko sa uwan, which is di pwede, di ba? Kung tanom ko, mahimo day na nga pwede ko mahimong tanom, dili, di ba? So imposible na pod. Now another question, ma'am, ngano where man imong gigamit, ma'am, nga ay raman? We use where instead of was sa ato ang second conditional sentence because we are using the subjunctive mood. Okay, again, subjunctive mood gamiton na nato kung maghisgot ta og mga butang nga dili tinuod, maghisgot ta og mga butang nga nagwish ta nga matinuod. Okay, but anyways, let's go back to the example. If I were a plant, I would love the rain, which is again dili pwede mahitabo in real life because unsa man di pwede nga ako nga tao mahimong tanom. The more nga ang tanom mahimong tao, it can never be. So salida ra na, no? So fantasy. Imura nang gi-fantasize sa imong hunahuna, gi-imagine na nimo, which is dili gyud siya pwede mahitabo, hypothetical. Di ba? Mo na siya, nasamtan na. Mahitabo di gihapon. So again,
Second conditional talks about unlikely things, unreal things. Okay? And second conditional, ang time niya, it can be now or it can be anytime. No? Now or anytime. Okay? So, yun na no. So, manghinaot ko nga nakasabot ka, manghinaot ko nga na kay na nakuha ato. Bisan pagkato lang. Ginagmay lang ang ato ang buhaton. May na lang na natay makuha nga bisan ginagmay lang. So, again, don't forget to subscribe. Don't forget to tick the bell button para makahibaw ka every time na ay mga bago nga mga updates. So, bye-bye for now. Again, ayog kalimot. Dili importante para nako nga daghan kag nahuman, daghan kag naansiran ana imong module or bisan asa no. Di importante nga taas kag natulin. Ang importante sa kinabuhi na akay nakatunan, na akay nasabtan. Okay? See you. Bye-bye.